Yo, what's up mga gahi? Nag-ambush interview din no. Akong pangutana kay. Unsaon nimo pagsulti sa imong amigo or amiga nga baho siya ba nga dili siya malain nimo. Buwan, para na ako kay ino na hop hop ni mo eh. Ikaw sa tubag nimo. Alit sa Colgate ito. Kasi namoy ka na ni shout out. Wala ra eh. Shout out na lang ni Glenn Abukay. Amigo man ta. Ikaw kasi namoy ka na shout out. Shout out sa parents. Yay. So shout out din sa amigo na ko karon nga gibuhagan. Hope magbalik jud mo. So stay tuned lang kay mag-interview taglain. Yo, what's up mga gahi? Napag-interview karon asa mo school? Sa San Lorenzo giday. So kung pangutana kay, gusto na pagsulti sa nung amiga or amigo nga baho siya ba nga di siya malain. Bukan. Ikaw na dali. Padunggan-dunggan. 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 Ikaw sa tubag mo. Parihara kay Mika ba nang dito Kasi naman ka na shout out diha. Ay, ito gumbang. Para to guys. Mara tayo. Bisa na ka na shout out. Wala na. Oy, hi daw sa mga pagbaba. So what's up mga gahi no akong gi-ambush interview diri feels ka mo? Feels ka. So akong pangutana kay. Unsa man pagsulti sa nung amiga or amigo nga baho siya ba nga di siya malain ninyo. Pinigo man. Kuan kanang John man dali. Nanay. Ay, kanang kung magpadugong sa amin na kanang palit sa tag-tooth paste yun na. Ay, ambot na, kung sa... Basta na ka na shout out diha. Wala. Shout out to myself, man. Shout out to Claire Antong, Anne-Marie, Dipoyort, Bea Pibesa. Mama, ni mo. Mama, I love you. Basta ni kami ko, basta mo sa tubag mo diha. Life prangkara dito. Tingnan mo baho kag ba mi ko eh. Nagbatigil na ako na meron. So pangutana nila kay. Unsa ano pagsulti sa nung amiga or amigo nga baho sila ba nga di sila malain ninyo. Salay, ako ya. Example. Oh, example. Ako, roleplay ya. Pwede ra roleplay. Roleplay nila. Ayo, sorry na. Wala ko nila medyo. Ano ka trigger man siya. Dali. Tira na lang kayo, nanay. Answer na lang. Tira na lang. Ako yung shying na niya. Una kay ko, ako shy. Ako shy. Ay, ganun. Oh. Shy, ganun. Hag. Uy. Problema. Ano oras Friends, we have a tinood nga miga. Oh. Sulti kung sa imong mga imperfection. Basta na ka na shout out diha. Shout out! Shout out po mi sa mga kuhan nga. Shout out sa ilang ex de. Na gipasakitan sila. Diara. Kasi pangalan mo ex. Ayun na lang kayo. Masikat niya siya ako di. Di unsa yung ganin mo? Pia word. Pia words front. So, salamat kaya. Sige kaya. Kuhan ko yan. So, bisa ka vlogger ha. Subscribe. Bye kayo. Thank you. Yeah. So kung pangutana ninyo kay asa mo school? Taho. Baho. So pangutana kay unsa ninyo pagstorya sa nung amigo or amiga nga baho sila ba nga di sila malain ninyo. Juk-jukan. Juk-jukan na kami. Umutan di mo ba bigaw Di malain man sila nimo. Dili. Miga. Nakoy Colgate dire. Gusto ka? Nakoy pang dire. Perfume sa baba nimo. Sino ka na shoutout na? Ako
Wala. Ikaw. Ikaw, si tubag mo, Mika. Wow, kay tubag, ara, tapad na po tabi. Hindi ko mamaa ka. Basta na magana shout out Jud. Last. Nako shut up. Okay. Mga bawba dira. Mga bawba dira ay magkalain. Kasi nang mataran. Mami labo tayo. So, salamat sa kayo. So shout out din sa mga taga-Paho din na isa mo kanang senior high? Grade 10. Shout out sa grade 10 sa Paho National. So, bye. So what's up mga gahe, no? Seryoso kaya sila kay mo na arigid ko sa lamisa na kay seryoso kayo. So kung pangutanan nila kay kung saan ninyo pagsulti sa nung amiga or amigo, mabaho sila ba na di sila malain ninyo. Oh my god, kuan super na kay og tinuod nga kanang amiga is masulti di ba sa tinuod. So ako siya nang nga friend kanang Mika, mga nagpag-measure ko. Kaya dili bitaw, ingnan ni mo nga kana, ingnan mo sa tinuod kay bati og kanang mas ang laing taong may nila nga bawo sila ba din. Friend mo din, wala ka kaingon na no, so lain kayo so dapat mingon ka nga kanang bad breath kami ga. Ay dili ka yung toothbrush. Kapit ng Pasko, taga-adyan Colgate ang toothbrush. Sino na magana shout out niya? Shout out sa akong mga friends. Hindi mo uyab eh. Wala ko uyab kaya sa H11PC. Oh my gosh. Ikaw, sino na shout out? Shout out sa mga napasakit na ko. Gapo na kayo. Yan bito add na ko sa Facebook. Eileen Sherman lagi daw. Kaya dyan lang. Tinamiga na siya. Tinggol ko bitaw. Mana? Okay. So what's up mga gahe, no? Nagid ko na kuan rin nasugatan akong gi-ambush interview. So akong question kay unsaon ninyo pagsulti sa nung amiga or amigo nga baho sila ba nadi sila malain ninyo. Maybe just telling them na pina-prank ka na lang siguro para direct na lang ang pagka-storya. Ikaw kasi tubag mo. Well, kung inana man nga kuan, dali naman siya kan, imo ipagi og joke or something na di sila ma-offense, pareha nang wala ka nga. Guys, manot-brush ta niya na. Game na to, manot-brush ta ka na para naputay lingaw niya na. Sino mo gana na shout out na? Ay, shut up din. Shut up. Hatid ko nila Deserio, na Lay Avalos, and Rodel. Shout out sa mga exes na ko sa akong classmates. Ay, shout out. So, salamat sa gaya. Makita rin siya sa Facebook page, Thank you. Bisaya Vlogger. So, one last question. Nagtagay mo sa? Kayo.